bitaw. Ang sasakit. Nakapayas doy. Muna siya guys. Ang amin guys. Ano naman si Tina guys. Next video. Ayun, subscribe. Ito naman si Sir Ano. Sige, panaway na ako. Naragating. Panaway. Naabuya pa na tinahal guys. Wag na naman ka. Sila si Sir Ani. Mga bata ka na, magkapayas lo? Diyan, gitagaan mo yung sister Ani kapayas. Sarap na guys. Wow! Vitamin A. Tayo. Ang may mga sama nga po magpangunaw na. Uy, asa ka ganito? Yan! Pagpuyo na lagi niliro. Sinsya na mo guys. Mga bata. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Ini semua belum Isang dalapan na ko. Isang bukas na huwag mag-hisgot aghas. Ito sa... Ano mo na mo? Dito na kayong magbasa. Ay, pinapit mo. Uy, aso, dali. Uy, aso. Ada daw, sabas lang. akan Aso. Ako na. Jabal. Inalong. Dali sa kadua-dua ang market guys, oh. Aso ko na long. nakuha. Wow. Saan mo kayo tapon? Tina makaon. Mamalis ako dito. Rabbit. Ang mga bagat lang ni sabog-sabog ani sis. Di ano mga apo mo ya go. Salamat. Salamat sister. Nahog naman ito ng imo ano na. Sis. Pasensya na sis kay. Sige dai. Sabog bago ani. Nga na sila kapayas. Ha? Ako ba may ingkit ko. Hindi na ko kaado maka. Kuan guys. Ang ikaw ano makasusukan. Ah, naay mga kuan. Uy sis, Bisaya dai sis. Ano ka Bisaya? Banahan ko Bisaya, ang ita ko. Kay tamis, anda dago bunga. Ano ni kapaya sa mga bao. Panarok-rok.
to ni mo ha. Hindi ako sa ako video. Pwede ko gagari ka mami ani dakto dai. Ikaw. Pwede raw mga rin eh. Nami ani pero oy. Pinaka. Matumoy. Kung nagagatong bitikpan ani. Nakita ko sa isang tingani ko na. Pwede mo ta ko. Ani ko Lord ka na. Ikaw. Tapos isa o. Ubo. Yan na. Ani ko Lord ka na. Isang vlog bitaw sa isang YouTube. Kasi ito ko sa ito sa bahay. Ako makatanaw sa isang YouTube. Dapat sa Ano lang ko nimo? Insa kay mo ang banan mo sa kanang ano be? Nagaya kasi ganda Saan tawa. ka lang magpunta? Nakita ko sa kanang picture lang. Asa yung Kasi ito ko sa bahay. Dagdugay. Lang ito ba? Ano yung bintang dito na? Kaya ako makatanaw ka sa mga sa bukid asa sa mga vlog. Tapos ito na yun. Dali na, dali mo na ito. Yung magtanong. Kunang camera ito sa iba. Balik-balik. Okay guys. Sige pamit pa nga ang kapayas. Napay mo kayo pa. Tamo. Mas pa sa nag-agas, kinalamian. Kaya ako.